everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Sige. Di ka na kupugson. Atakate kay kagayon pag unaw na sa imong desisyon. Pero, Alagi dahi pero. kung mo palibad ka ng balibad nga pabor sa tong grupo o dili pabor sa taga National Defense. Sundao tandawa dong. Kinahanglang makatarunganon og lig-on ang desisyon og ang makatarunganon og lig-on karong panahona mao ang grupo ni General Fabian og sa presidente og wanay lain pa. Mao nga siguro ang imong makatarunganon og lig-ong desisyon. Palihog og oblig BRB. Oh, kadiyot. Happy birthday dong. Salamat dong ha. Sa kasalo niya na itong upat. Maghapos na gid ko ani. Nindot pa sa nang dunay pamilya dong. Pero di na ako magmahay dong. Kaya ato-ato lang niya. Ubay-ubay na sa mga babae nga miagi sa akong mga kamot. Dili kay ubay-ubay oy. Dagan. Wa nga sa dako sa. Wa ko ikipili sa. Bisan NPA na katilaw na ko. Pero matod pa nila sa mga battle-tested nga sundao. Dili ka mangayan kung dili ni mo matilawan ang patay o kalami sa gubat. Igo na dong. Iskot taglain dong. Kadto si kaliwanag. Please. Wa gito magmahay kay bisag dili sa gusto. Dong. Nakatilaw magyud. Stop it! Please! Ikaw ba kung makariak? Muragyog may dako kag kalabutan niya itong kaliwanag. Tungod kay dili na ko gustong mayundom adto. Di na ko gustong mayundom nga giisip kong igsuon na kahimog ingon atong buhatan. Mao nga, ingon ani ang akong reaksyon. Kay diri sa kong dugan buutan ka. Gusto kong malimot sa mga hitabo nga magnani mo usa ka salbahis, usa ka demonyo, usa ka panuway kay para nako magpabilin kang buutan sa kong dugan og way mansa sa pagkadautan bisag gamay. Okay. Sagubat dong, sagubat ba? Di man gyud kalikayan dong. Doon na collateral damage. Gubat sab ko doon sa NPA pato gobyerno. Unya sundao man ta. Pero you know, nagbasol ako. Nagbasol ko ato. Nagmahay ko, nahinukluksab ko sa imong gisulti karon. Thank you dong. Salamat kayong gibadlong ko nimo. Salamat. Asa mo mag-honeymoon si Julie dong? Tuan ang catering. Matulog na ta? Oh, sige, tana sa soda. Tuan na ba sila si Erning sa kwarto? Tuan na. Kunching? Isa pa gitanaw ni mo di asluyo. Uy, ayaw kong ina nga tinuoran mga istorya nga naiungo. Ay, tuo ka man ang kunching, oy. Nagtuwad mo ko na. Yan ay tanawa ra ko. Ayaw tuuan, oy. Ay, tuo. Unsa man di ay na, kaag. Naad ay kaga magtuwad. Kadiyot, pe. Uy, ayaw lagi, ayaw. Bebe. Ayaw, kay tingali bugnoon ka sa ungo. Uy, iganin ko. Uy. Unsa ka ba, uy? Nang bunsi. Ay, Oh. Miguel, nakailan ako. Siguryo ko. Tabangi ko. Nga naman kaguryo? Uy, Ha?
Siguryo? Tabangi ko niyong sulba din akong kahimta. Ano man ay kaguryo? Naglibo ko sa mapagawasan ng akong mga kinaon. Ay, bait. Unsay ngan, Guryo? Dan ako hospital ninyo. Ayaw nagtuwan, guryo. Eh, dili. Ani lang ko kay murag komportable ko. Ani gamay ko magtuwan ko. Barog lagi, barog. Aron gakson ni mo ni poste. O, kitsay akong kaksun ng kunsing. Hilom dia. Hangdaws naong ni mo. Barog na lagi. Dali. Inay akong bira, sir. Basol ko may pagpastilan. Pagbasol ako. Kalbaryo tao niya ako. Sige. Tulgan tao. Gaksag hugot ang haligis bay. Hugtag mayo. Aron mapit mo diyan. Hindi ka kumatay na, sir. Sige na. Hugtag mayo. Kakos. Oo, sige. Niya, ha? Buelo. Mutong sa kumutong. Hanggaw din. Sige. Uy, sus, marisip Sige, ni sige mo pa. ang Guryo taon. Sige ba? Niya, bab. Uy. Oy, Miguel. Oy. Kaya, ay, mamaki ko. Sige, permiha, guryo. Sige, permiha. Usaba ka? Ha? Kabulhot ka lagi. Huwag iti kalibutan nga miuna na ba daig pauli is Papa? Miyo na siya pauli. Gipatod ako sa kong gate. Oh, di lang nila mo igrahe? Di na lang niya sa gawas. Kaysa may maglabutan ng sikyanan. Naibawa man sila nga ato ni. Dali. Tana. Victor! Oy, Dennis! Haba, Julie! Kinsay may pusil nila. May lingtaw! Ayaw pa niyo! Honey, nagpahinga si Dennis! Panas ka tawara ka! Dungiring! God! Waba mo munsa, Julie. Uwa tao, Ning. Salamat, Ning. Sobre istorya harong? Ngano niya ka man? Bitaw, Ning. Usap Ning hitabuan, Ning. Sa dito patang duwas kwarto kay daghang giistoryahan dong. Napasiplatan na nako ni mga tanaw gawas bay. Samtang nag-istorya, nagsigog pasiplat nila sa gawas. Yan nahibuong ko nga nung wa mag isla musud sa bay. Kung mga bisita man gani hinoon, sige malag lantaw sud sa bay. Human na tong istorya, ako kang giingnan nga mugawas og kadiyot sa gate. Oo, gingnan ko ni mo nga murag nainangita ko. Pero pagawas na ko sa gate, wa ako nakita. Naglantaw gihapon ko sa kwarto dito sa gawas ug dihang migawas ka dali kaya nakapasangil kining tuo kamit talikod nimo ug nagtanaw-tanaw dayon sa ilang gisakyan. Ug dihang mibalik kag suod ginuntan kanilang tanaw dayon murag sila may gisabutan. Sa ato pa, Ikaw mo ituyo nila. Ug sila na akong gibantayan. nawa kalagkalit dihang nag-anam-anam nagpamauli ang mga bisita. Dito na ko sa gawas dong. Nagbantay ko ani nila. Paggawas ninyo, Julie, gisundan mo nila pero nagsulod sab ko ani mga tawana. Buto-buto. Naggawas ng mga silingan, dong. Sa kong obserba nila, maglisod sila gatake samtang dagdagan ang sakyanan maong
Mi-shortcut sila og nag-una pag-abot din Pero agyapon sila may bawo nga gisundan ko sila. Bawo nga giunan ko dayon sila. Kuan giatngan si Major din sila og napatay ni Major kininto nga mo patay unta niya. Nung Erning, Okay dong, mo paulin ko. Julie, Ning, paulin ko. Nagkailangan ka na ng bodyguard dong. Kaduhanan ni kay gayon. Kadaghanan na ba kuno sa ikatulo, di malas na. Simba ko lang. Dong ha? Sige, Jol. Alin na ko, Dong. Ikaw na'y bahala ng mga tawa na. Kung saan na sila. honey. Oh, si Papa, nagkamata. tuwa na stungit eh. Sige pagtawa ko please. Tawag ka sa bang arsaf. Ipaibaw na hitabo. Okay, okay, Han. Pa, balik og sod. Kinsa ka kini mga tawa na. Kuno wa pas tungger ning mamatay gid kami si Jolie. Tungger ning tinuod ka gyud nga higala. Nagpasabot kay imo gi kong kibantayan. May Sarge, milakaw di ka? May akong natuog na ka. Di mo kagikan. Sila si Mamag Papa. Hindi na rin natuog. Si Becky lang na sa inyong kwarto. Huwag gawas-gawas ay. Nya. Kumusta nang pamati si Mula was guri? Sas! Yahaya lagi ba eh. Spoko mo nga. Ikabumba mo tingali itong ligid itong akong kato ba? Likid sa traktura pag yun ha. Ang hangin nga. May gawas gikan sa kuntiyan. Kapila ka to bulot. Karon yahay na kaya kuntiyan. Ay, pero niyo Katog na guri, katog na. Di pa ko matog, ibukaon pa ko. Oh. Gutom mo sigo. Skang lisuras pilingon ni mo guri. Uy. Sayo na kayo, oy. Gorway o. Ano na ba eh? Gorway o. Goryo. Vic. Vicky. Vic, sorry ha. Nadugay ba ko, Vic? Okay naman, Ning. Dali. Diyan man di ay ka. Mukuyog unta ko nimo kaganina, pero nagdali-dali ka panangit na ako nga malakaw. May mong tag-anan ko nimo Dito rin ko sa silingan. Diyan ako, si kaduhang black, gikan din sa ato. Matuog na taning. Sko ka. Sorry ha. Oh, okay nang imong higdaanan, Ning. Higda na. Di po ako katulgon, Vic. Basing ganahan ka nga magsulti-sulti pa ta. Ganahan ka? Kuan magod ka na atong silingan bitaw kung may problema gani na siya sa iyang asawa. Ako man di iyang tawgon. Ganiha gipahibaw ko sa usas mga bisita na to nga doon ako ni nangita na ko mong gigawas na kog kadiyot sa gate. Ang ato ging silingan mo to nga dali kog panang hindi mo milakaw dayon. Mo to ako silang gihusay. Gubot magog kadiyot. Katuog Ha? na lagi. Lagi, nasuko giday ka. Kaya mulot ko si Mutubangan ha. Silo ko ha. Mulot ko ha. Kinsa man to mga tao nga imong gipamusel patay, Ning. Oh, Dito sila, Major. Vicky. Wa man ko masuko. Sige. Mga tuog na tao. Nganong hibaw ka, Vic? Vic? Okay. Taod-taod ako nakamatikod at tunto ka mga tao na may bantayan sa sud. Kung nasutan ako ang sudong dinis mo ilang tuyo. Mao nga wa ko na sila buwagi. Tuod man ilagid untang patsyon sa sudong dinis ug kung wa pa ko magsulong nila lakip si Julie mamatay sab. Wa lang ka na ko sultihis tinuod kay labing siguro kuyawan ko niya ug basin dili ko nimo palakon aron bantayan ako sa sudong dinis. Matug-anan tingali ko nimo nganong hibaw kas nahitabo. Huwag ka kalibutan nga gisundan ta ka. Pero wa ko'y namatkunan nga may nagsunod na ko. Nangita ko pa agining.
giunsa mo pagpaagi. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.